Tour guide nga nabiktima sa pagpamusil sa barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu sa Milabang Biyernes. Gitumbog sa Lapu-Lapu City Police nga nalambigit sa gidiling drugas. Gikumpirmar ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limel Obon nga drug surrenderer sa miyaging tuigang biktima. Dugang ni Obon nga daw gihimong cover lang sa biktima nga si Matt Ranilio Solano ang iyang pagka-tour guide sa illegal niyang kalihukan. Nagduda ang Lapu-Lapu City Police nga posibleng may mga nakasungi si Solano sa transaksyon sa illegal nga drugas. He was just using that as kanang cover. Atong giingon ako. Asking the other tourist guides there, murag negative ang iyang kuan dito kay he used to dope others or coerce others. Murag na malpractice niya nga pagka-tourist guide.